Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay, maanaa kaninyo. Happy ba ang atong pista? Murag nagluya pa man gihapon mo. Kini nga atong kasaulugan karon, naghatag kini kanato og paglaom, naghatag og kadasig sa atong paglaom. Kay kung naluya kita diya sa ato ang mga nasinatian, manikamot kita sa pagpakusog o pag-encourage na makabati ihapon kita og paglaom luyo nining kalisod nga atong nabati na sinati. Manikamot kita uban sa panabang sa atong mahal na Birhen Maria, sa atong pag-ampo uban kaniya alang sa atong pangilaba ngadto sa Senyor Santo Niño aron madumog niya ang tanan natong mga pag-ampo. Mga igsoon, magkinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kitang tanan nagakumpisa nato sa Dios nga magdagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon ay nakalapas sa kulang-kulamot sa una sa ulog ug sa buhat. Ug sa buhat sa hanggang buhaton. Kaya ang sala, akong sala, akong sala. Usa namuhi ako ang Santa Maria Carmen Hilay sa tanang mga mga santos. O kaninyo mga igsoon, ang inyong pag-iampo sa Ginoo. Palihog man. Sa Diyos. Ang
Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila ikapon niya. Apan ikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalingat ni Hesus niini, nasuko siya og mingon sa iyang mga tinun-an. Paariya kanako ang mga bata, ayaw sila did-id kay ang gingharian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timan-in ninyo kini. Ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya yang ipangubos ang mga bata, itapion ang iyang mga kamot kanila o ipanalangsnan sila. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog man ito. Pista pag-usap. Pista ikaw. Sabot na to, hindi na. Relax lang yan. Abi na ako si Billy, abi na ako si Reverend, may mumili. Ano yung atong pamalandungan karon? Kani mga imahin sa atong Ginoo nga atong makit-an dinhi sa atong parokya. Unsay pinakauna natong imahin nga atong makit-an ning sulod nato dinhi sa parokya ang ako kayo sa to ninyo mas dako pa sa to ang dili na bata. Ikaduha, unsa pay lain natong makit-an? Unsa pay lain makit-an natong imahin sa atong Ginoong Hesukristo nga naa dinhi sa atong simbahan? Ang naa sa atong tubangan, ang gilansang
sa atong Mass Decider karon nga si Reverend Father Christian Dorilag ato siyang pasalamatan. Ang atong paraparoko ug ang atong diakono putusag mutunol sa ilang kasing-kasing ug mangitong ipagpasalamat ngadto sa atong mga mass sponsors karon nga mao ang Happy Fiesta sa tanan. Sa Cebu, sa ilahang pagpasalamat sa Santo Niño, ang ilang sayaw ang pangalan kay Sinulog. Sa Aklan, Boracay, ang ilang sayaw dito kay Ati-Atihan. Sa Iloilo, Dinagyang. Kung maadto ka og Cavite, Karakol. Mao man na mabuhat po ta diri sa magsaysay kung sa ko'y pangalan sa kong sayaw. Kang ang stepping gani unsaon pagtanom ug unsaon pagharvest og humay. Kaya ang Ginoo maging panalangin nato. Bitaw. So, salamat kayo kang Father Christian. Thank you kayo kay imo aming giubanan sa amo ang kapistahan karon. Dayon ka-reverendo, thank you kayo sa tanan-tanan. Sa mga bisita na gani diri si Honorable Kagawad Melanie Maniapaw sa Matanaw. Mga bisita, wala ko na ilhi, coming from different parishes or municipalities. Thank you kayo sa inyong presensya. Ang mga larawan dito naglisingan sa gawas, while mo participate ka mo, social distancing lang yun, sa itawag dito nga sinulog, no? So, salamat ka. Dadan ninyo inyong mga ninyo dito, tanan. Father Christian, thank you. Sinulog ka. Viva Sampit Senyor! Uy, ikaw man gay na.